Hi guys, may udto. Tambong og meeting sa DSWD. Nagpakurat sila meeting guys. Kurat na pag sila nagsabadaan. Nga. Nag-chat dyan na oras. Ano yung nagkarakara. Mag-trekab namin ni Mother. Mother dito guys. Ata nag-trekab dito sa sentro. Kami doon man ni Mother. Nagkalit-tali ko pagkaligo kay init kayo dito guys. Hindi ta makakaligo kung pagkuan. Murta sa aga. Kuan sa init ka init. Mag-trekab na lang kami ni Mother. Kaya wala man mid-driver. Wala kami driver guys. Ha? Meeting misa kuan sa DSWD. Hi guys, sumana mi og meeting. Sumanguli namin ni Mother. Baklay-baklay rami pa yung sa merkado. Mother, mag-Starbucks ta? Dala kay cellphone wala. Labay na. Naglaa ka, naglabay. Para pa pa video. Ano pa makay-video? Ito ko na video si Mother. Hindi lang sipon. Wala na-edit ko ka? Wala sa dito. Kasi kasi may pa-video kung imong gibili ng cellphone. Yan ako tinirigas ng bangi. Timing. Mag-video ka kay mag-Starbucks ta, maglibrehon pa nimo. Oo. Hi guys, gabiin na napamila guys sa terminal kay wala pa si Cardo, namong giwatan si Cardo og naa si Auntie Mercy nagabot gikan sa Davao. Hi guys, ikaboy ko. Ikabuhi. Magbasa layo ang biyahe no kay kabuhion kita no. Kung mag-ikot ang pisit eh, magbiyahe na yun. Nagkamuyon. Papa si Cardo guys, Medina pa daw. Nanay bas nagabot guys, mali lang kung nana si Cardo ane. Daghang gipasayro guys. Una na mo pangas oh. Guys, nagabinan. Kung saan mo ito? Tungkol sa diyo lang. Wala nagtumbong. Lakaw chill. Wala man itatayo to chill. Abot ni Carto guys. Buhol. Pwede na nga mong panihapon guys. Palit si Cardo og sudan. So nanay mo. Pagkaon. Ang sukal chill. Sa to. Kuha na ba na ako ah? Diyan namin ay dito. Yan na. Yan na. Kasi. Naman di bahoy. Hindi na mara. Tuka guro ni manok ko. Kaya nabulingit. Kinay mo na eh. Kinako bahoy. Yung bugnaw. Ito na yan. Yan G. Nay ko ikaw. Pa manawagan nato amo. Yung sa'yo mo. Nawag nagsindan tabi ka. Igoy-goy man niya pangita. Ang sama si Goy mo balik pa. Amot lang to kay. Kaya daw mabalik. Ano iman na si Arjan dyan ako na. Kuhaan ko no kanang. Wala ko na iya pamasahe ko no. Hala. Ama na yang
One day, alindahaw. Sige man kuno kahubog ko no. Nagpita ni sa yung papa dito sa budang. Na. Balik-balik ni. Hubog. Gimana na? Liwat gini. Ay, gapon ang pista dito da. Gimana ko na dago ang bubuk. May brain eh. Lang istorya ng ana. Diba na ba yan? Ibang ko. Hindi mana na. Okay. Para hubog gapon yan mama ni Kwan. Ani pawan ni Bibi. Wag na kauli sila balay kinahubog, wag na kabutar. Okay. Dira pa. Mo? Ikaw na kung hindi makabutang tetek. Ang balik na. Di siya makabutar pila kabutaran, wala na siya sa Mr. Tulo ko putaran. Duha na karon. May likod video. Pwede ulo ko. Uli kami dito sa balay din. Lalit kami ni Auntie. Nga naman. Yuta lolo gusto man niya yung pabaligya na kay. Kung sa man siya yung giingon sa imo nga. Ang gisok mo. Silo ang update sa CR. Dana pataman ang file matiwas ra niya ran sa Domingo kay iya ning andangan kaganina. Wala siya nakatrabaho kaganina kay wala siya nakalapos kay na checkpoint niya wala pa man niya ako ang lisensya nang wala siya nakalapos. So naraang kuan dani pataman niya tiwason na niya ugma sa Domingo pag kuan wala na trabaho. May trabaho niya sa Domingo. Ang kaning sa log na floringan na ni siya. Ani. Na floringan na niya sa log dani. Hugaw siya. May kuan nakasulod dahon. Agas naman tubig, so ano di si Arjun mag-agas naman tubig ang tab, utrohonon pa ng tab kay dili na siya mapunduhan. Arins guys, agasan naman siya. Hello na. Mana na ito na pangkuan guys. Ako nang itakloban.